Ay, gibuhat ng bataan sa'yo, nag-trip, ano eh? Unsay trip. Saan ba nang gibuhat mo diya? Para makabalo mo. Ako isog dire. Isog! Isog daw ka. Gamay ba yan kayo? Isog mo to ka! Ay, tuwa nga gamay ano? Bata, Bungkal-bungkal ba dira? kuyo kay mga istorya. Partira bang gamaya. Di pangutana lang nato. Ingon nga siya ni isog. Gani. Saba kay mo ba? Nangagi mo dire. Saba! Ano to? Saba! Nangutan na lagi may kuno Tana karol lang. ka dira. Oh! Sige, kut-kut-kut-kut na mo diya. Nga, gisita na yung mo. Gani. Sus, ginuok ng bataan. Isog daw siya. Astig di ka, Dre! Wala mo katisting og masuko ko. Suko! Gagamay ni mo! Gagamay kayo. Masukol ka sa mua? Wala mo lawas mo! Di mo, kita. Oh. Nagamayin yung gamot. Kung saan mga diya? Sabi kibuhat mo, Gani. kut-kut-kut mga diya. Tanah may Masuk na yun. Masukol, nung ikaw na ko tanong tanang sa iya. Kung sa'yo kikut-kut-kut nga diha, para masayod ta. Bisita naman unta, isog rin yung bataan ni day. Dugay na ko isog. Wa mo kabalo. Baan na bata oy. Ang pangutana nako, Nagunsa ka dira. unsa ka diha, ngano nagkut-kut-kut ka diha? Gusto mo makabalo og nagkut-kut ko? Mao kayo lang mong pangutana. Ngano nagkut-kut ka? Paglubon ko sa akong gugma. Dugay nang namatay.